Guys, kumusta mo tanan? Karon, ako i-share sa inyo ha ang kasinatian ako after sa akong first ultrasound pag 2019. Ang nitabo man gud kay dito ko nagpa-ultrasound sa Minglanilla. Ang ingon sa doktor, dugay daw niya nakuha ang gender sa akong baby kay nagtakilid ang bata dayon 40 pud gamaya. Ang ingon niya, dili siya sure kung duha ba gyud ang bukton sa baby kay usa ra iyang nakita kay nagtakilid man. Ang ingon niya, basin siguro nasa litdan lang kay nagtakilid manggod. Mao atong tayma, syempre nagguol sad ko kay simba ko oray tinuod jud nga usa rang bukton. Kaluoy po sa kong bata sa dili bilalim. Kung usa ray bukton, maglisod og panarbaho ini kadako. Ikaduha maglisod po sa paglihok sa mga buhaton sa balay. Mao na nga sa pagbuntis, dako jud kay ang puunon nga kompleto lang gyud ang bata nga walay apan. Mao to, before ko nanganak, nagpa-ultrasound kog balik dito na sa Naga. Wala na ko mobalik ato nga clinic para at least na ay second opinion. Sus ang doktor sad nga ni conduct porting tabiana. Ako siyang giingnan nga dok, nabalaka baya ko kay ang result sa first ultrasound usara ang nakita nga bukton basin da kuno nasalitdan na kay nagtakilid. Ay grabe man naghanyang istorya niya. Ingon siya nga dili man na ang ikaguol kung usara ang bukton. Based kuno sa ihang mga nabasahan o hibaw-an, daghan siya mga stories na hibaw-an nga maski nako ni uban nga walay mga arms, wala pod kunay mga legs, pero successful kuno. Nakwartahan daw kuno maong dili kuno ang ikaguol kay kasagaran sa mga na gifted daw kuno dili kuno pasagdan sa Ginoo. Mao to daghan pud kay siya mga explanations dayon nahisgutan pod sa doktor nga kung na akong slay makita kuno nga defect dili sad kuno angay nila nga ipahibaw sa mother sa nagbuntis kay may tabo manggod kung pila ka months ang habilin before siya manganak ang mahitabo magguol dili ko na main effect pod kung magguol ang inahan samtang nagbuntis na ako ni bad effect para sa baby aside sad kuno na pwede sad kuno magbuwak ang magtiayon kay syempre sa puto naman permi ang inahan adto na ipa adto na kuno ikuan ipagawas ang kalagot or kaguol ngadto kuno sa bana kuya so kuno magbuwak ang couple ang magtiayon dayon kay nasad kuno time kuno nga nako ni doktor nga ni prangka nga nako ni problema ang baby nakita sa ultrasound mao to ang inahan kuno naguol pero mura man kuno gimilagruhan kay pagpanganak daw wala amon defect ang baby normal raman mao to nga sa kataas ang istorya gusto gid ko mahibalo kung unsa gi result sa ikaduhang ultrasound mao to niingon na pod ko unya dok kumusta man akong baby dok kompleto ra ang bukton sus ang pagtubag niya excited na ba ko mahibaw kung unsay resulta kung unsay nakita niya ang pagkatubagan niya mura bitag rang hilaw kaayo ba giingnan ko niya kompleto ra man medyo medyo naguol pod ko gamay kaya kung una basing gi-comfort lang ko niya ba kay giingnan ba ko niya daan nga dili nila angay isulti sa a mother kung naay defect ang baby dayon walang sakay ko magpawas paglaom giuban na lang po sa pagampo nga kompleto lang gid ang bukton sa akong anak kaluoy sa Ginoo pod pagpanganak intaw nako sa kompleto ra gid ang duha ka bukton kaluoy sa Ginoo. Mao ra to akong kasinatian. Thank you for watching.